So what's up mga guys? So nanapuntas to bagong vlog ko karon guys. So nami bagong nabot na parcel guys. Oh, di ka ni sa tong mga supporter, sulod supporter kay badala. Mundang dami vlog. So karon kay gitagaan man may unsan eh. So ato ning abrihan guys, ug unsa ni guys. So ready na ba mo? Oh, ready na ko. Let's go. So atong abrihan guys. Unsa ni? So salamat kay ma'am sa imong gihatag ma'am nga kuning abrihan ma'am. So mulingkod po ta kay kapoy biya. Sige, tindog-tindog. So, ready na mo? Uy. Undang naman ang takong vlog guys. Nya, unsa man ni? Undang naman ang takong vlog nya. Alam po ini abot nga mga opportunity aning na may mga kawil-kawil. Uy, saan mo ni? Tripod ni GI. Ginakong sudanan ni guys. Dimda ni sudan guys. Uy, saan mo ni? Uy, mga anak di tani guys. Murag mag-vlog na dyan ta perminti ni guys. Baka di naman ta maggulit-gunit. Ato na lang na ipabarog. Sumo din yung gihatag ni ma'am guys oh. Saka tripod guys. So mamindot na akong naong ani guys kay ma-plaster naman. Nice guys guys. Pwede ninyo ni para sa mo ang may magulit guys oh. Okay guys guys. Pwede siya remote control. Naon din na siya guys. Bis mundang lang takong vlog guys. Dili na lang kumundang eh. Kaya naan man nagihatag ko. Dili butang cellphone guys. Ma'am salamat sa imong gihatag ang tripod ma'am. Mundang naman takong vlog diya. Tigaan mo ko rin mong balik lang siguro ka na eh. May nalang pod ba? Okay, wala lingaw. Mabaluan ni guys ayo. Nya ra siguro ni guys. Mahimo na kong vlogger na way sildo ani ma'am. Murag ganado na ko ali mag-video ma'am. Buntag sayo pa mag-video na ko ani. Daghang salamat. Unda naman ta ko vlog niya. Tigaan mo ko ng tripod. So sa una mong good guys, among gigamit kini guys so luoy kayo. Cute kay guys. Uba na taon ni siya. Sa katuig na ning ginamit guys. Magana-ana rami ani guys ay. Magana-ana luoy kayo. Ana ini siya guys. So karon guys, na-release na siya dako-dako. Oh, taas na kay siya guys. Murag. Taas na kay siya guys. So, mabalik na sa vlog. Enjoy na lang natin pag-vlog good guys. Bisan piki sa oras. So, ay pa mo kalimot. Basta maagi na siyang now. Ayaw po scroll kay buinas na. Ayaw na lang ko alis kung pag-vlog, dili na lang ko mundang. Oh, murag okay na jud kay ni mag-ana ko ma'am. Hello guys. Thank you. Lagi abrihan na lagi na nimo. Isa may lidi ay. Ako na lang in-order god. Abi man ako ni hinatag ni. Natag ka dira. Indot siya lang. Abi man ako hinatag ni. Di mo din order. Ako man ang parcel. Abi man ako hinatag ni. Natag si mong kagaral. Okay lang ni. Kay aron di na ta maglisag nga na imong gunit-gunit sa tuong video. Tarong ba di? Mande natag. Parcel ko ni, in-order ko ni. Abi man ako hinatag ni. So guys, dili mo din hinatag guys. Gi-order din niya. Klaro din ba yan na eh.